Good morning. Barog na ta mga katilaw, tindog na ta. Dako kay pangagho akong mama loy kayo guys, share do na masaw gid sa mga baboy oh. Yung pa siya ginhawa dilpin, kay di siya ka ginawa wala. Oh tawa tiaw na mga igalagi, katawan pa kita. Bigid kabutan akong mama ay. Love you ma. Kutawan patagwan pagita ka baro, pagita trabaho wala na. Bigid ka. Palalabs ng mama eh. Siya, masuko-suko na siya usay bro. Naniragapon siya. Siya piting badlunguno na to. Love you ma. Ma, love you. I love you.